Ali kita karon mga kaigsuunan sa atong hugna ang Semana Santa sa Bogo City. Atong angay mahinumduman nga ang Senyor San Vicente Ferrer dili kini siya parte sa Semana Santa. Apan ni anamang gyutan ni sa Bogo, mudalikyat kita karon ni ining ilang patron kay dugo kunon sad kini sa mga katawan sa lain-laing lugar, dili lamang sa Bogo kundi sa lain-laing dapit sa Sugbo ug sa gawas pagani ni ining atong probinsya. Atong ikay nabi karon ang custodian ug ang pamilya nga nagdala ni ini ug nagtipig ni ini ang head mao si Hill Boy Veralio. Gikampan ni kang lula unya abot sa akong amahan karon na napuli ni sa ato. Mao ni siyang milagroso kada generation na ani siya i-attribute nga sa amo diri nga side, no? Ingon ko tong lula ana ako ni na katabang sa iyaha, so ang pagpanganak ko niya dugay ko kay siya nakaanak. Ingon ang lula nga kuha ang kamot ibutang stiyan niya, gawas lang kuno dayon bata. Mo ni siya nga kada pista sa San Vicente nga na mayo lungsod, mo ni siya dinhi ang daghang diboto nga ana sa plaza magbuhat kina og parking area ang lungsod para sa mga devotees ani niya. Cebu uban gikan sa Masbate o Leyte. Mura bag sa kinibitaw sa Opon, inana ko na siya dinhi sa ato nga naa na siya mga iyang kaugalingong devotees. Naay usa ka atong amigo gikan sa panaad sa panganak, panaad ng maayong sakit. So dili ningon nga usa ra ka klase ang gipangajian, daghan ni siya og magpanaran ang iyang sinina nini kada tuig magsigig ka bag-o. Kay kung kinsa toy mosaad nga ako madayon, ako na po mugasto sa bagong sinina sa sunod tuig. As far as I know, Joe, in fact ka namang modifications diha sa akong papa katong gitawran niya og sapatos o leather shoes. Mailan nimo nga 1970s ang iyang sapatos kay mo may uso. Kanang iyang corona, murag bag-o na siya kay mura og diri man na siya ang iyahang. Before. Unya ang kining Biblia sa ako na ning amahan before wanay Bible, dili man siguro ang ivory ang gi-consider ato panahon na ang image man. So medyo nalungagan niya ng ivory, kamot ibutang ang libro. Muna siya ay akong i-attribute nga nung abtik lang gihapon ko ron. Kay diha sa panahon nga kanang kamot, ako nang dadon-dadon bisag asa. So bag, unya, kay ingon to kong inahan nga muna iyang kaagi. So ako sa kuno ipadada sa kuno iyang kamot. Kanina po yung ivory diri sa Bogo. The entire Bogo mo rin gini. So it has double significance. Okay, it's the patron and the only one nga ivory left. Ang responsibility ra na gipasa sa amo. Dili ba gina siya matawag nga amo kay it belongs to the devotees, the whole Catholic. And not just Bogo, no? But people coming here. Unsa pa may lain ni mo mga karaang mga imahen? Naay sa ato mga katigwangan na ay San Jose Maputo o Birhen ang sa akong lula pod dito ni ganito sa bukid niya napoy sa duha man to kabuok na ayo sa pudini ka San Roque nga maskaraan po to. Sa pagkakaroon tanaw nimo mura ka nang karaang hippie. Kitang panahon hippie bitaw nga mga 1960s. Hippie movement bitaw katong taas buhok katong flower people. Mga Woodstock. Woodstock o 6 late 60s. Kaya ang sinina murag inana. As far as I could know, gikuha na siya dito sa 1970 sa akong mama sa Bukid Kapilya. Gipulihan, gipa-carve niya o kahoy, gipulihan o bag-o niya, gihipos na siya. Kining duha together with atong San Roque